Unsa man yun kining Co-op One, dili lang ni basta-basta nga app. Usa ni ka kompleto nga digital ecosystem. Gidesign yun ni para sa mga panginahanglan sa usa ka kooperatiba, gikan sa pinakagamay nga credit union hangtod sa mga dako kaayong network. Og unsa may naa sa sulod aning ecosystem? Well, naatay digital wallets para dili na kinahanglan maglinya para sa mga transaksyon. Naay sistema para sa pagdumala sa mga miyembro aron mas personal ang serbisyo. Ug syempre, kompletong financial services, real-time analytics para sa maalamon gapat desisyon, ug naapagani pang gobyerno. Kompleto gyud, all in one. Ug ang resulta aning tanan, makita nato dinhi. 3 ka datos ka porsyento nga pagtaas sa partisipasyon sa mga miyembro. Dili lang kay nagdamit sila sa app, apan mas aktibo na sila sa ilang kooperatiba. Gikan sa papel, ug taas nga pasensya, padulong sa digital nga gahom ug paspas nga serbisyo.